Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 17. Ang giingon dinhi: ug kung mga anak nan mga manununod sa Dios ug isig ka manununod kauban ni Kristo, kung tinuod gayod nga nag-antos kita uban kaniya aron usab kita mahimaya kauban niya. May the Lord bless the meditation of His word at this moment. Now niadtong miaging simana mga kaigsuunan, atong gi-discuss ang concept mahitungod sa adoption or pagsagop. Ang mga bata nga gisagop sa usa ka panimalay legally, bisan pa og dili sila biological children, maka-enjoy gihapon sila og benefit sa pamilya nga nagsagop kanila. Well, ang Biblia gigamit ang adoption or pagsagop ingon nga larawan sa gibuhat sa Dios alang kanato. Kaniadto mga hugaw kita, masakiton ug purdoy kaayo sa atong mga kalag ug wala gayoy nagatiman kanato. Apan wala kita niadto nga kahimtang gumikan kay mga biktima kita mga kaigsuunan, kundili mga rebelde kita nga mga makasasala batok sa Dios. Apan usa ka adlaw ang Dios mikab-ot kanato ug diha sa iyang gugma iyang gipili nga mahisakop kita sa iyang pamilya. Gilimpyuhan kita niya, gitangtang niya ang hugaw nato nga sapot ug iya kitang gibistihan sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Iya kitang gipakaon o giatiman diha sa iyang pulong o gigiyahan kita sa iyang dalan sa pagkamatarong ug kaalam. O gihimo kita niyang manununod aron nga sa eternidad sa walay katapusan atong ma-enjoy ang dili gayod masukod nga mga bahandi sa atong Ginoong Hesukristo. Apan dili na ikatingala mga kaigsuunan nga aduna gayoy mga higayon nga ang mga Kristohanon magduda sa ilang pagkasinagop sa panimalay sa Dios. Ang kamatuuran mga kaigsuunan espiritual gayud kaayo ug gumikan kay anaa pa kita diha sa atong unod aduna gayoy mga times nga dili nato mabati ang atong pagkasinagop sa panimalay sa Dios. Ang atong gikinahanglan kung moabot ka na nga mga higayon is the testimony of our feelings, ang atong pagbati. Pero mausahay ang atong pagbati mga kaigsuunan, dula-dulaan sa yawa. So, dili gayod pagbati mao ang mag-validate sa atong pagkasinagop diha sa panimalay sa Dios. Dili pud ang opinion sa mga tawo. Ang pinakalig-on nga testimonyo mga kaigsuunan mao ang pagsaksi sa balaang espiritu kauban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Mao kadto ang atong gipamalandungan ni adtong miaging simana. Si Satanas kanunay gayod nga nagatanom og pagduda sa atong kasing-kasing ug huna-huna. Iya mangganing gitamnan og pagduda ang kasing-kasing ug huna-huna sa atong Ginoong Hesukristo ni adtong gitintal niya siya didto sa kamingawan nga magpakasala ug mosimba kaniya. Ang giingon ni Satanas kang Jesus, kung ikaw anak sa Dios, if you are the Son of God. So Satan was casting doubt on the mind and heart of Jesus. Kung ikaw anak sa Dios. So, kung ang atong Ginoong Hesukristo giatake ni Satanas ug pagduda, how much more kita nga mga katawhan sa Dios. Apan adunay usa ka reminder lamang mga kaigsunan. Dili nato kalimtan
nga ang kinasuluran nga silyo sa atong pagkasinagop gipamatud-an usab kini sa panggawas nga silyo sa atong sanctification or pagkabalaan. Ug nga kung ang Espiritu ni Kristo anaa sa atong kasing-kasing, ang bunga sa balaang Espiritu mapasundaya gayud sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga ato usab nga hinumduman kana nga kamatuoran. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang mga Kristohanon isig ka manununod sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kini giingon sa atong teksto sa Romans chapter 8 verse 17. Ang giingon dinhi, ug kung mga anak nan mga manununod sa Dios ug isig ka manununod kauban ni Kristo. Niadtong miaging simana atong gipamalandungan ang mga benepisyo ug mga pribilehiyo sa atong pagkasinagop sa panimalay sa Dios. Kita mga manununod sa Dios. Ang Dios mismo mao ang atong bahandi mga kaigsuonan. And Romans chapter 8 verse 17 is transitional. Gisum up ni Apostle Paul ang tanan nga iyang nabungat na ug iyang gi-introduce ang iya pang igatudlo sa sunod. Well, una, sa verse 14, ang giingon ni Pablo nga ang tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Nakita nato kana nga niini nga konteksto, wala kini nagpasabot sa paggiya sa Espiritu kanato sa mga choices nato sa kinabuhi, kundili sa paggiya sa balaang Espiritu kanato sa pagpatay sa atong sala. Ug kung ang balaang Espiritu tuklod ug nagahatag kanato og katakos nga mupatay sa atong sala, nan ebidensya kana mga kaigsuonan ug kinahanglang maghatag kanato kana og kasiguraduhan nga kita mga anak sa Dios. Dako gayud kaayo kini nga panalangin ug samot gayud kaayo nga katingalahan nga atong nadunggan ang balita nga kita mga isig ka manununod kauban sa atong Ginoong Hesukristo, fellow heirs with Christ. Upat kahigayon kini nga gihisgutan sa bag-ong tugon. Ang giingon diri sa Romans chapter 8 verse 16 and 17, ang Espiritu mismo nagsaksi sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Ug kung mga anak nan mga manununod sa Dios ug isig ka manununod kauban ni Kristo, kung tinuod gayud nga nag-antos kita uban kaniya aron usab kita mahimaya kauban niya. And then, gihisgutan usab kini sa Ephesians chapter 3 verse 6. Ang giingon dinhi, kini nga misteryo mao nga ang mga hintil, mga isig ka manununod, mga miyembro sa susamang lawas ug nakaambit sa saad diha kang Kristo Jesus pinaagi sa ebanghelyo. Another mention of isig ka manununod, Hebrews chapter 11 verse 9. Ang giingon dinhi, pinaagi sa pagtuo miadto siya aron manimuyo sa yuta nga gisaad nga mura og anaa sa langyaw nga dapit nga nagpuyo sa mga tulda kauban ni Isaac ug ni Jacob, mga manununod kauban niya sa susamang saad. And then finally, 1 Peter chapter 3 verse 7. Sa susamang paagi, mga bana, panimuyo kamo kauban sa inyong mga asawa sa masinabtunon nga paagi nga nagpakita og pagpasidungog sa babayi ingon nga mas huyang nga sudlanan, sanglit mga manununod man usab sila kauban ninyo sa grasya sa kinabuhi, aron nga ang inyong mga pag-ampo dili mababagan. Manununod kauban ni Kristo, fellow heirs with Christ. Naghisgot kini mahitungod sa atong pagkahiusa diha kang Kristo. Ingon nga Pangulo sa pakigsaad, Jesus Christ is our covenant head. Gi-appoint sa Dios ang iyang anak, ingon nga manununod sa tanang mga butang. Ang giingon sa Hebrews chapter 1 verse 2, apan niining katapusang mga adlaw nakigsulti siya pinaagi sa iyang anak, nga iyang gituboy ingon nga manununod sa tanang mga butang, nga pinaagi usab kaniya gibuhat niya ang kalibutan. So tanang mga anak nga sinagop nakadawat sa balaang grasya sa full inheritance nga nadawat sa atong Ginoong Hesukristo by divine right. Ang giingon sa 1 Peter chapter 1 verse 3 and 4. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo,
Sumala sa dako niyang kaluoy, iya kitang gipakatawo pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ngadto sa usa ka kabilin nga dili madunot. Walay hugaw ug walay paglubad nga gitipigan sa langit alang kaninyo. Ang dato kayo nga batan-on ang utana sa atong Ginoong Hesukristo kung unsa ang iyang buhaton aron iyang mapanunod ang kinabuhing dayon. Apan kadto nga dato nga batan-on nga lalaki mga kaigsunan wala nakakita sa pinakapunto gumikan kay ang inheritance sa kinabuhing walay katapusan dili kini makuha nato pinaagi sa atong buhat kundili pinaagi sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy hinungdan nga gisagup kita sa panimalay sa Dios. So kinahanglang timan-an gayud nato kana nga dili gayud nato makabut ang pagkasinagup diha sa panimalay sa Dios pinaagi sa atong buhat. We are not saved by our good works. Ang atong buhat hugaw nga panapton lamang atubangan sa Ginoo. Ang atong pagkasinagup sa panimalay sa Dios ato kining naangkon gumikan sa atong paghinulsol sa atong sala ug pagsalig kang Kristo lamang ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas ug ang atong pagtuo na pamatud-an sa atong buhat sa atong pagtubo diha sa pagkabalaan from time to time. Mao kadto ang unang punto mga kaigsunan. Ang ikaduhang punto makakurat kini gumikan kay mura og dili kini gustong paminawon sa mga tawo. Ang tanang mga sinagup nga anak sa Dios dili lang kay manununod kita sa bahandi sa Dios diha kang Kristo kundili gihatagan usab kita og pribilehiyo nga mag-antos kauban ni Kristo. Usbon ko, mag-antos kauban ni Kristo. Walay gustong mag-antos sa akong pamati mga kaigsunan, but this is what the Word of God says. Ang tanang mga anak sa Dios aduna gayoy kahigayunan nga mag-antos kauban ni Kristo. Romans chapter 8 verse 17 once again. Ug kung mga anak nan mga manununod sa Dios ug isig ka manununod kauban ni Kristo, kung tinuod gayod nga nag-antos kita uban kaniya aron usab kita mahimaya kauban niya. Ang pangutana mga kaigsunan, kung mga hinigugma kitang mga anak sa Dios, nganong kinahanglan pa man kitang mag-antos? Ang mga ginikanan manggani niining kalibutana, dili gusto nga makita ang ilang mga anak nga mag-antos. Mao nga ang mga ginikanan ilang protektahan ang ilang mga anak aron dili mag-antos. But why is it nga ang gamhanan nga Dios nga atong amahan nag-pronounce nga kinahanglang mag-antos kita kauban ni Kristo? Well, daghan kayong mga libro nga nasulat na aron hisgutan kini nga isyu, pero si Pablo niining atong teksto mga kaigsunan nagpakita kanato nga ang atong pag-antos dili kini supak sa gugma sa Dios kanato ingon nga iyang mga anak. Samara nga ang manluluwas kinahanglang mag-antos una didto sa krus sa Kalbaryo at disir siya makasulod diha sa iyang kahimayaan mo kiniingon sa Luke chapter 24 verse 26. Sa atong pagbiyahe padulong sa kahimayaan kinahanglan gayod nga agian una nato ang walog sa pag-antos mga kaigsunan. Mo kini giingon sa Acts chapter 14 verse 22. Ang giingon dinhi nga gipalig-on ang mga kalag sa mga tinunan nga nagdasig kanila nga magpadayon diha sa pagtuo ug nag-ingon nga pinaagi sa daghang mga pag-antos kinahanglang musulod kita sa gingharian sa Dios. Ang pag-ambit sa mga pag-antos ni Kristo mao kini ang presyo sa atong pagkatinunan sa atong Ginoong Hesukristo. And yet adunay mas hayag nga aspeto nga kinahanglan natong makit-an mga kaigsunan. Ang pag-antos mao kini gitawag og prelude, mao kini nauna nga mahitabo adisir kita makaambit sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini gipasabot ni Pedro sa 1 Peter chapter 4 verse 13. Ang giingon dinhi, apan pagmaya kamo samtang nagambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron nga managkalipay kamo ug magmaya kung mapadayag na ang iyang himaya. So you see, ang pag-antos mga kaigsunan mo kini mag-una adisir nato ma-enjoy ang himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang pag-antos mauusab kini ang pamatuod nga kita mga anak sa Dios.
usa kini sa mga ilhanan nga kita mga anak sa Dios. Gipasabot gayud kini sa Matthew 16:24, John 12:25, Acts chapter 14 verse 22 nga atong gibasa kaganina, o karon sa Philippians chapter 1 verse 29 ang giingon dinhi. Tungod kay gihatag kini kaninyo nga tungod ug alang kang Kristo, dili lang kay mutuo kamo kaniya kundi magantos usab alang kaniya. So we suffer with him and we suffer for him. Adunay duha ka butang nga kinahanglan natong masabtan. Una, magantos kita, apan ikaduha, dili kita magantos nga mag-inusara. Magantos kita kauban ni Kristo. Ang atong pamanhunon nahigugma sa atong mga kalag. Si Kristo ang higala nga mas suod pa kaysa igsuon nato diha sa unod. Dili kita niya biyaan sa takna sa atong pagantos kauban niya. Suffering with him. Dili magantos in general as in the lot of all mankind. Kaya tanang mga tao magantos magyod niining kalibutana, kundili magantos kauban ni Kristo. Karon unsa man ang mga pagantos nga nasinatian sa atong Ginoong Hesukristo niining kalibutana. Di ba? Gibiay-biay si Jesus, gibugal-bugalan si Jesus, hangtod nga gilansang siya didto sa cross. Ingon usab ni ana ang atong pagantos, ingon nga mga katawhan ni Kristo. Aduna gayoy mga higayon nga bugal-bugalan kita, adunay mga higayon nga biay-biayon kita, ug aduna gayoy mga higayon nga ang mga magwawali nakasinati og kamatayon gumikan sa atong Ginoong Hesukristo. Kini nga mga pagantos mga kaigsunan, ilhanan gayod nga kita mga anak sa Dios. Ang kalibutan nagdumot sa Dios ug nagdumot sa atong Ginoong Hesukristo, so dili naggayod ikatingala nga nagdumot usab ang kalibutan sa mga katawhan sa Dios. Ang kamatayon ni Kristo dito sa cross, ang iyang pagantos tungod og alang sa kasalanan sa iyang mga katawhan, insakto na to, igo na kadto, dili na kinahanglan nga ato kadtong sumpayan pa or dugangan pinaagi sa atong mga pagantos, apan ang pulong sa Ginoo nagpasabot gayod mga kaigsuunan nga ang mga tawo sa Dios makasinati gayod og pagantos niining kalibutana isip pagpamatuod nga kita nahisakop sa panimalay sa Dios. And once again, kini nga mga pagantos mao ang nag-andam kanato sa atong pagsulod sa kahimayaan sa Dios, sa takna sa atong kamatayon ug sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Apan ang pangutana, kinsa man gayod ang tinuod nga target sa mga pagluto sa kalibutan? Well, si Pablo mga kaigsunan, niadtong wala pa siya nahimong Kristohanon, wala pa siya nahimong apostol, iyang gilutos ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gilutos ang mga Kristohanon, pero ang giingon ni Kristo kaniya sa Acts chapter 9 verse 4, ang giingon dinhi, ug sa pagkahulog niya sa yuta, nadungog niya ang usa ka tingog nga nakigsulti kaniya, Saulo, Saulo, nganong imo man akong gilutos? Nganong gisulti man kini ni Jesus? Kinsa man ang gilutos ni Pablo? Di ba ang mga Kristohanon? But ultimately, kung gilutos di ay sa kalibutan ng mga Kristohanon, ang tinuod gayud nila nga gilutos ang atong Ginoong Hesukristo. Ngano man, gumikan kay adunay intimate union between Christ and His church. Si Kristo ang iyang iglesia nahiusa gayod mga kaigsuunan. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Mao nga kung gilutos ang iglesia, equivalent kini nga gilutos sa mga tawo si Kristo. Ug kung labanan ni Kristo ang iyang iglesia, wala gayoy mahimo ang mga katawhan nga manlulutos gumikan kay dili pasagdahan ni Kristo ang iyang mga katawhan. Mao gani nga dunay gitakda nga adlaw sa paghukom gumikan kay dili magmadaugon ang yawa ug ang mga manununod niya hangtod sa kahangturan. Well, duna gayoy mga pagantos nga masinatian nato niining kalibutana ingon nga mga katawhan sa Dios. John chapter 15 verse 20 ang giingon dinhi, timani ang pulong nga akong giingon kaninyo. Ang sulugoon dili mas labaw kaysa iyang amo. Kung ila akong gilutos, ila usab kamong lutuson. Kung gituman nila ang akong pulong, ila usab nga tumanon ang inyong pulong. Nakita nato kini nga kamatuoran mga kaigsunan, busa dili na gayud ikatingala nga kita makasinati og mga paglutos niining kalibutana isip mga anak sa Dios.
2 Timothy chapter 3 verse 12 ang gingon dinhi, tinuod gayod ang tanang nagtinguha nga magkinabuhi ug usa ka Dios nun nga kinabuhi diha kang Kristo Jesus pagalutuson. So prangka gayod kaayo kini nga pulong nga nahasulat sa Biblia mga kaigsuunan. Mudangat na kita sa ikatulong punto, pagahimayaon kita kauban ni Kristo. So kung atong balikan kadto nga pangutana mga kaigsuunan, nganong gitugot man sa Dios nga ang iyang mga anak magantos sa kamulong nga higayon. Human atong mapamalandungan ang tanang himaya sa atong pagkaanak sa Dios ug pagkamanununod sa Dios ug isig ka manununod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang paghisgot sa mga pagantos mura og out of place mga kaigsuunan. Apan nganong gihisgutan man ni Pablo ang pagantos niini nga bahin? Well, si Pablo usa ka realistic nga pastor nga nagtinguha nga ma-apply sa iyang mga katawhan diha sa ilang kinabuhi ang kamatuoran sa atong inheritance sa Dios niini nga kamulong nga sitwasyon nato niining kalibutana nga puno gayud kaayo sa kasalanan. So si Pablo man gani gaanto siya og duro, iyang gidescribe ang iyang paganto sa 2 Corinthians chapter 11 verse 23 to 29. Pwede ninyong basahon sa inyong Biblia mga kaigsuunan. Ug nasayod usab si Pablo nga daghan sa iyang mga magbabasa nagantos usab ang mga nagbasa sa iyang sulat. Ang uban gilutos tungod og alang sa ebanghelyo, ang uban na matiyan og hinigugma gumikan sa mga pag-atake sa gobyerno mismo sa mga Kristohanon. Ang uban namatay gayod gumikan sa pagpangwali sa pulong sa Ginoo. Ang uban nakasinati og daghan kaayong mga pag-antos. Ang uban gi-kick out sa ilang pamilya. Nawad-an og trabaho gumikan kay nahibaw-an nga sila mga Kristohanon nagakahitabo kini bisan pa sa atong kamulong nga panahon mga kaigsuunan. Ug dugang paniana ang mga pag-antos gumikan sa atong sala mismo ug sala sa uban. Adunay mga problema sa atong panglawas, adunay mga kapakiyasan sa kinabuhi, mga heartaches, mga griefs. Apan nganong gitugot man sa Ginoo ang iyang mga anak nga magantos. Dili nato kini makumpleto gayod sa pagpasabot ni ining takna gumikan kay lapad kaayo kini nga subject sa Biblia mga kaigsunan. Apan una, kung si Jesus nga hinigugmang anak sa Dios, nga gikahimut-an gayud sa Dios, kinahanglan pang magantos og duro, adisir siya mo sulod sa iyang kahimayaan, nganong nag-isip man kita nga exempted kita sa pagantos. Kining popular teaching sa mga simbahan karon nga kabubuton kuno sa Ginoo nga sila madato, nga sila magmalipayon, nga sila mahimong milyonaryo, mini kana nga pagtulunan mga kaigsuunan. Nga kabubuton kuno sa Ginoo nga dili magsakit ang iyang mga katawhan, walay balatian, that's a false teaching. Ug kung honest lamang gayud kita sa atong observation mga kaigsuunan, kanang mga pastor, ang uban pa mga pastora nga nagwali nga dili kuno kabubuton sa Ginoo nga kita makabaton og mga balatian, mga sakit-sakit. Well, kanang mga pastor ug mga pastora nga nagwali ug ingon ni ana nga wali, dili biya pud sila moabot og 100 years old niining kalibutana. Most of the time, mga matay kita at the age of 70 or 80, ang uban gipanalanginan sa Ginoo moabot og 90, moabot og 100. Pero kanang mga magwawali nga nagwali og mga mensahe nga ang kabubuton sa Ginoo makasinati kita og kalipay, paglambo, madato kita, mamilyonaryo kita, dili kita magsakit-sakit. Well, kanang mga tawhana dili kana moabot og 100 years old most of the time. So, hain man ang kamatuoran sa ilang gipangwali. Nagwali sila og ingon ana nga mga wali and most of the time ang musunod nga ilang ibungat sa ilang baba, busa, muhatag ka. Maghatag ka og tithes, maghatag ka og offering aron ibalik kini sa Ginoo kanimo nga nag-awas-awas og wala nagayoy kasudlan. Mo kana ang mga wali niining panahuna. Dugang pa mga kaigsuunan, kung si Jesus mismo nga walay sala nakakat-on sa pagsunod pinaagi sa mga butang nga iyang giantos, Hebrews chapter 5 verse 8 na, nganong kita maghuna-huna man nga sayon ang atong kinabuhi niining kalibutana. Gaantos mangani ang atong Ginoong Hesukristo, gidisiplina sa Ginoo ang tanan niyang mga katawhan
ang tanan niyang mga anak aron kita makaambit sa iyang pagkabalaan. And our sufferings in this world are also a form of discipline. Mao kana ang gipasabot sa Hebrews chapter 12 verse 5 hangtod sa verse 11. Matud pa ni Philip Melanchthon, kung wala kuno kitay problema, dili kuno kita muampo. Wala pud kunoy mga pagampo. Unya kay kabubuton man sa Ginoo nga makig-istorya kita kaniya, nga atong ibubo ang atong kalag kaniya, busa sa kaalam sa Ginoo iyang gitugutan, nga kita makasinati og mga pag-antos ni ining kalibutana. 2 Corinthians chapter 1 verse 9 ang giingon dinhi. Tinuod gayod, among nabati nga nakadawat kami og sentensya sa kamatayon, apan kini aron nga dili kami musalig sa among kaugalingon kundi sa Dios nga nagbanhaw sa mga patay. So, ang mga pagsulay, mga kaigsunan, nag-aghat kini kanato nga musalig lamang sa Dios, magdepende lamang diha kaniya. Ang mga pag-antos mauusab ang nagtangtang sa mga hugaw sa atong kinabuhi, naghinlo sa atong kinabuhi. Romans chapter 5 verse 3, ang gingon dinhi, dili lang kana, kundili na nagkalipay kami diha sa among mga pag-antos, nga nasayod nga ang pag-antos nagmugna man og pagpailob. So ang pag-antos di ay mga kaigsunan, mao ang naghatag kanato og pagpailob, ug mauusab ang naglikay kanato gikan sa mga hugaw ni ining kalibutana. Ang pag-antos mao ang nag-aghat kanato nga mututok sa dag-anan, mututok sa eternidad. 2 Corinthians chapter 4 verse 16 hangtod sa 18 ang giingon dinhi. Busa wala kami maluya sa among kasing-kasing, bisan pag nagkaluya ang among panggawas nga pagkatawo, ang among sulod nga pagkatawo ginabag-o sa matag adlaw. Tungod kay kining gaan ug lumalabay nga pag-antos, nag-andam alang kanamo og walay katapusan nga dakong himaya nga labaw pa sa tanang butang nga ikatandi. Samtang nagtan-aw kami dili sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Tungod kay ang mga butang nga makita lumalabay lamang. So si Pablo niining atong teksto mga kaigsunan, naghisgot nga kita pagahimayaon kauban ni Kristo. Ang atong pagkasinagop, usa kini kakamulong nga realidad, pero adunay future fulfillment niini mga kaigsunan. Makadawat kita og lawas nga gibag-o, inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo, ug magpuyo kita sa presensya sa Dios forever and ever. Karon unsaon man nato pag-apply kini nga kamatuoran sa atong kinabuhi? Well, daghan kayong pamaagi nga ma-apply nato kini sa atong kinabuhi. For example, adunay usa ka tawo nga nakadawat og balita nga iya nang angkunon ang dako kaayong kayutaan sa Manila. Isip iyang inheritance o kinahanglan nga muadto gayud siya sa Manila, mobiyahe siya mga kaigsunan. So, sa iyang pagbiyahe, nagub-an siya og sakyanan. Unya, wala na gayilaing pamaagi nga mupadayon siya sa iyang biyahe, kundili maglakaw og taas-taas nga kilometro, unya mangatang og mga sakyanan og muhangyo nga makisakay aron makaabot sa lugar nga iyang adtuan. Kay iya nang angkunon ang iyang inheritance nga dako kaayong kayutaan. Kanang tawhana mga kaigsunan, murag makaingon kita og buang-buang, wala sa insaktong pangisip kung magreklamo siya kanunay, magbagut-but nga nganong nagub-an siya og sakyanan, nganong kinahanglan pa siyang magantos, nganong kinahanglan pa siyang maglakaw. Kanang mga butanga mga kaigsunan, dili na niya mahuna-hunaan. Gumikan kay nasayod siya nga adunay kabtangan nga iyang maabtan kung makaabot siya sa Manila. Ingon usab niini ang atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Magantos man kita niining kalibutana, apan kung ang atong pananaw mitutok sa dag-anan, mitutok sa himaya nga nagpaabot kanato, dili na nato bali-balihon ang atong mga pag-antos niining kalibutana. After all, ang grasya sa Ginoo igo na aron tabangan kita sa bisag unsang sitwasyon nga atong masinatian niining kalibutana. Kini nga mensahe alang lamang sa mga katawhan sa Dios nga nagpaabot sa iyang pagbalik, nga tinuod nga nakadawat sa libre nga gasa sa kaluwasan. Apan kung ikaw higala hangtod karon, naa pa sa gawas sa panimalay sa Dios, wala pa ikaw nasakop, gumikan kay nagkinabuhi pa ikaw diha sa imong kasalanan, ug wala pa nimo maangkon si Kristo sa imong kinabuhi,
karon na ang higayon, pag hinulsol sa imong sala, dangup kang Kristo, tuuhi siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, salig sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo ug salig sa iyang pagkamatarong nga igasulob kanimo aron ikaw mahimong matarong sa iyang atubangan. Dangup kang Kristo karon na gayod, ayaw na paugmai kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text ang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.